So once again, good morning. So unsay atong ika-istorya sa word nga o kining pulo nga sagbot. Unsa sa atong pagsabot ang pulo nga sagbot? Unsa atong paghulagway ang sagbot or kining weeds? So, kaingon tayo nga kining sagbot problema gini sa mga mag-uuma. Problema ni sa mag-uuma kay mo ni maghatag og gamay nga abot sa mag-uuma. O naghatag kini og daghan nga mga tungod sa sagbot, naghatag kini og daghan o nagdala og daghang sakit sa katanom. So, minsan sagbot problema sa mag-uuma. So sa kini ang biblical meaning, kining sagbot dismiss nga problem in the society. Muni ang problema sa tong komunidad, tong sosyedad, sa tong pinulungan ng society. Okay, sa tong first reading, nag-illustrate kini o mahitungod kini sa wali ni Prophet Jeremiah. Kinsa may yang giwalihan kani ang mga tao nga dautan, tao nga nagbuhat og dili ikapahimot sa Ginoo, tao nga nagmasupilon bisan tuod og sila giila nga piniling katawhan sa Dios, apan naghimo sila sa mga butang nga wala gikahimot sa Ginoo. So muna ang mensahe sa tong first reading nga padayon sila nga himo sa mga kalapasan at tubangan sa Ginoo. Apan kini si Jeremiah, nagwali ni siya dito sa ganghaan sa templo. Buti pasabot nga kaning mga dautan, mga tao nga iyang giwalihan, o iyang giwalihan, musimba. Hinimbahon po ning mga taong dautan. Dili nato mayon nga mga tao nga dautan mahadlok og simbahan. Kini mga tawhana, dili nimo mailhan nga dautan. Kay mga relihiyosong mga tawhana ni. Dili nimo maila nga nagbuhat og salaod, nagdaog-daog sa mga ilo, nangilog o nagpatay, nanapaw, tungod kay relihiyoso kining mga tawhana. Ang Ginoo ray nasayod sa ilang kasing-kasing. Pero taliwala sa ilang pagpakabati sa pulong sa Ginoo, taliwala sa ilang paminaw sa pagpasidaan sa mga propeta, sa gihapon nagpadayon sila sa ilang mga hiwi nga binuhatan. Sa muning klase sa mga tao nga tigpakarong ingnon, nga maayo kayo mo simba, maayo kayo mo hubad sa balaod sa Ginoo, apan sila mismo wala mag-practice nini. So muni ang gikasilagan sa Ginoo, nga kung magpadayon kamo nining mga butanga, nagyoy dili maayo nga mahitabo sa inyong kinabuhi. So muni ang wali ni Jeremiah nining klase sa mga tao. So sa atong Ebanghelyo, naghisgot kini og sagbot. So kini mga tawhana mo ning sagbot nga uban-uban sa mga dili sagbot. Munang lisod kay nato ang pag-ila sa kini ang sagbot ug kani ang ila dining gi pasabot kay sa Israel
Ang ilang common dito nga pagkaon mo man ang pan. So ang ilang field, ang tanong pod nga mo'y kuhaan sa kini ang harina nga mao ang wet. So sa ato dili man pan ang atong common nga kanon. Kuan man, rice man or kining corn. So di kayo familiar sa ato kining wet kay tagsaraman sa ato diri ag tanom sa wet kini ang trigo. So pero sa ato sa kasagaran sa farmer labi na sa nagtanom og humay, lahi kayo dili nimo ma-identify kini ang humay o kining humay-humay. Mare para sila og kini ang ngalan humay, humay-humay. Humay-humay og humay. So kung sa gamay pa dili nato maila kung asa ang humay-humay ug asa ang humay. Kay maora gid sila dagway. Maora gid sila purma sa ilang lawas, sa ilang kulor, sa ilang dahon. Maora gid purma ang kining humay-humay ug ang humay. So lisod kay ang pag-identify kung asa nini. Sa muna nga sa diya sa atong sa atong kinabuhi ba. Lisod sa kay pag-ila kung asa dani ang maayong kasing-kasing ug asa dani ang putlig kasing-kasing. Kung asa ang sagbot ug asa ang humay. So sa atong tapad, di ta makahibalo kung humay ba na siya or sagbot ba na. So hinaot nga mga humay tatanan dinhi, dili ta mga sagbot. Ay day mong abay nga dili ka sagbot. Okay, ang sagbot problema na sa humay o sa tag-iya sa humay. Kay ang sagbot amo nang makapa kini ang chok sa pagtubo sa humay. So isa na siya sa upat ka klase nga field. Kato ang previous nato nga gospel nga naghisgot sa the sower. So usa na siya sa upat ka klase nga kini ang yuta. Yuta nga daghang sagbuton, tunokon nga motuok sa kini ang humay sa tanom. So atong kinabuhi sama usab niini nga dili nato maibaw-an ang atong isigataw kung unsa yang kasing-kasing tungod kay parehas sa man sila nato. Musimbasad, magampo pod. So unsay atong gibuhat, mao po ilang gibuhat. Pero diha nato na makita sa ilang mga bunga, diha sa ilang mga kining habit ba. Kung unsa gid ang kasing-kasing sa tao, mogawas gid na sa baba. So walay malilong. So diha nato makita silang pagpanulti, diha nato makita sa ilang panglihok kung unsa sila klase nga mga tao. So asa maka nangutana ang wan nga nganong namaning mga sagbot nga may mang binhi ang imong gi sabod asa mang kinigikan. So unsay gitubag gikan kini sa kontra. Di mo na maginang tuyo sa itong kontra pag sinamok nato. Nga kung unsa nga itong ipugas, magpugas po sila glain. Nga mukupitin siya ba? Mukupitin siya sa ipugas pod. Kung unsa itong ipugas, pugsan sa naglain. Na competition. Mo ning ang kining humay o ganang humay-humay, magkupitin siya na sila. So, ningon ang kining piniyalan nga unsa man ato nang pangibton ng mga sagbot pero unsa ingon sa tag-iya ayaw kay basig pagpangibot ninyo sa sagbot mapil ang tanom ang kini ang trigo o sato humay. So pasagdi lang kay makita na inig pamunga na. So kinahanglan nga inig pamunga atong bunga, isakto gid nga bunga. Dili itong bunga sa humay-humay. Kay nahibalo ta asa ta tigomon. Asa ta dalon inig mamunga na ta nga atong bunga dili di ay humay. Humay-humay di ay. So kanang humay-humay bitaw kanang sa mga farmer sa rice.
ang humay-humay muna ang dugukon kayo sa maya. Problema kaya nang daghan ganit sagbot, daghan humay-humay. Perti kasirok ang maya. O pagkaon na to sa humay-humay, kanon na dahil sa dang humay. So ingana ang sitwasyon sa kini ang sitwasyon sa kining mag-uuma. Sa diyasad sa atong pagkinabuhi, naay mga kauban nato nga mura og humay, mura humay-humay sad. So ang kasagaran makita sa tao ang sayop. So natay kauban nga humay-humay dito, mo'y atakihon sa mo'y i-criticize ba? Kini ang puna sa uban. Sumadamay kita nga mga humay. Madamay kita nga mga matarong atubangan sa Ginoo tungod kay nagdala man siya sa atong ngalan kay kauban man naton siya sa atong pundok. So ingana gihapon ang atong pagkinabuhi diha sa gingharian sa Dios. Nga atong yung sutaon kanunay nga atong ipanglihok, ang atong ipanulti, iya ba sa Ginoo? Hindi pa ta mga humay-humay. So kinahanglan nga magbantay ta sa atong kaugalingon kay usahay matakdan ta sa pagkahumay-humay. Matakdan ta sa atong imbis nga matinud-anon, matakdan ta sa tigpakarong ingnon. So matinud-anon, tigpakarong ingnon, humay-humay, humay. So ingana ang kinabuhi sa usa ka tawo isip mga Kristohanon. So ang atong response kanina sa Salmo, how lovely is your dwelling place, Lord mighty God. So dili ta makaingon nga how lovely kung kitang tanan diha sa atubangan sa Ginoo, nasagulan ta og dili maayo. Nasagulan ta og fake nga Kristohanon. So kinahanglan nga atong seryosohon ang atong pagka-Kristohanon para atong makabot ang atong ang katuyuan sa Ginoo kanato nga makapuyo ta diha sa dwelling place sa Ginoo nga malipayon. Gay dili ta mahimong magmalipayon kung masagulan ta og dili maayo nga mga tao. So unsaon man nato pag overcome nini? Unsaon man nato pag himo sa atong mga kauban nga mahimong tinuod dili gid kanang mga fake nga mga Kristohanon. So wala gid tay laing mahimo kay mudawat man sila, maminaw man sila sa pulong sa Ginoo. Kung unsa atong ibuhat mo pa sila gibuhat. So ang ato gyud nga himuon is magampo ra gid ta. Ato giampo nga ipabuka sa Ginoo ang ilang kasing-kasing o ilang mga mata, ilang mga dalunggan aron ang mga pulong ilang mabati mo koreher kini diha sa ilang kasing-kasing. Mo koreher diha unsa ang na-stuck nga mga malimbongon nga pulong diha sa ilang tagsa-tagsa kasing-kasing. So mura gyud natong mahimo isip mga Kristohanon. Labi na kita nga mga nasa ministers, nasa ministry, kita nga mga ministers. Isa sa atong rule mao gyud ang pag-ampo. Kay walay lain mo himo nini gawas nato. Kay usay gani murag aglayan ganita og ampo nga sige na taghimo nini unsa pagkakatong mga tawo nga wala kayo makita sa simbahan. So muna nga tong rule as ministers nini nga iglesia nga kitang tanan gayud dili ta maniguro sa tong kaugalingon, dili ta maniguro sa tong kaluwasan, sa kaugalingon nga kaluwasan atong hunahunahon nga kitang tanan kinahanglan mag-uban kay ang matag usa importante atubangan sa Ginoo. So kanang mga sagbot sa kinabuhi sa ato nang hinay-hinayan og hinlo nga kanang sagbot dili na magina siya kini ang mahimong humay. So kinahanglan nga dili ta magpa-chok nila. Dili ta mahimong magpahawid nila. Kinahanglan mamunga gid ta. Kay dili man nakuhaon sa Ginoo. Mabitaw na nga ang kanagiyang kuan kining
tao nga dautan kanang igdula nga masamang damo. Masamang damo, mahirap mamatay. Ganahan ba mo sa mahirap mamatay? Ganahan ba talaga ng masamang damo mahirap mamatay? O matagal mamatay? Nagya po na iguan, kinagya po na kini ang kuan ba? Mura og tinuod. Murag tinuod nga linya ba? Gay ang Ginoo di man malipay nga ang tao mamatay nga dautan. Dili malipay ang Ginoo nga na usa ka tawo nga wala ni balik magikan siya paggadautan, mamatay siya nga dautan. So muna nga naay say trust gamay ng ang masamang damo matagal o mahirap mamatay kay ipabag-o pa gina sa Ginoo ay siya kuwaon. So muna ang atong rule usab mga kini ang tinuod nga mga Kristohanon nga atong himuon ang tao nga mubalik gid sa iyang kining tinawag sa Ginoo. Kaya kinang tanan gitawag man sila lang murag napandulang o napapag so ato silang igiya kung unsa ang angay natong pagasundon sa tanan. So sa katapusan sa kanunay nagawag ang iglesia nga kitang tanan magmaigmat nining o di ta magpaapekto sa mga problema nga dala sa mga kani ang dala sa tao nga murag maila nato nga sagbot. So di ta magpadala niya na mga stronghold sa tong kinabuhi. Di ta magpagapos kundili kinahanglan mamunga kita kay kumuman kana ang ikahimaya sa Ginoo sa matag usa kanato. So, itong Ebanghelyo, mayong buntag atong tanan.